Unsa ni siya nga relasyon? Dikit tubugoy. Relasyon good. Kabalo ang ginikanan na Wala. Wala. So makabalo na kung ma-post na Uon may lawas. Dili ta kasabad na Dili ra dagay. Basin. Slight. Pila na ka tuig ning relasyon na? Tolo. Tulo ka tuig? Tolo kadlaw. Ay! Tulo ka adlaw? Dili. Atong i-backtrack no asaga so good ning relasyon. Sa LRMSC. Farming. So kaysa ga di ba na imurag mag-post ana din na imurag mo react. Sige sa ni post kinsa ni react. Ako iga-post din siya ni react. Usual sa imuha nga tig-react sa mga LRMSC. Dili atong time man naboringan ra pugo. Board ra day siya mo day na trippingan ka. Pero nakabalo ka na nga board siya atong mga panahon na. Wala po. Kay board mo bugo. And then from there, unsa man ni siya? Unsay pinakaunang gibuhat? Ni first move ka ng kon ba? Like react my status chat. Unsay imong giunang chat niya? Ay dili, check. Sige ko, okay. Sorry na god. So ikaw mo ni unang chat niya tungod kay siya mo ni unang react. Unsay imong giunang chat niya? Why LRMSC hi? You like react my status. That's unsay tubag. Hello. Pila ka weeks or bulan ang conversation? 1 month. Mo. 1 month. And then kanus ka ni confess. Ni confess Ni confess 'di ba? Sa conversation na obvious na kayo. Pero in person wala pa mo gahibalag na. Within 1 month gahibalag na. Balag na. Kaya nga no silingan lang. Dili. Layo lang. Gasa man silang lungsod. Sa Polo. Siya sa pulo, ikaw sa 11. Basta lagyo mo nga kuan lugar diri sa Tanay. And then nagkahibalag dili pa kamo. Dili pa kami. So kano sa man ka ni confess nga mra og ato ning i-level up atong relasyon. Kay nag-court man ko niya. Kuan niya. Kuman ato kay gaaway migikan yan. Yan ako. Dili pa kamo away-away na dayon no? Dili pa ka nang like misunderstanding ra ba? Sakto day sa kay friends ra man day ni moto ni ana sa dito nga. Kuan nga level up guro nato ni parang dili ta ma friends ba. Kailangan na i-official para na-worth ang pagpangisog. In person ba ka? Ni nangyuhan niya? Dili like sa kuan chat din pagkaugma to nagkuan mi ba? Next Kita, tas gisugot, agad. Dili. After ano pa pila ka weeks. Hantod sa asa man nga relasyon na. Hantod sa mga saba ang ginikanan. Oo. Pero bitaw, hantod sa asa daging relasyon na since 3 years na po mo. Wata ka balo. Wala Dapat makabalo. Dili dapat kabalo. Ano, mga Next year. dili. Oh. Ug kanus ama like bisag future ano Hantod sa future kung asa maabtan ni siya. Mensahe na lang sa usag-usa. Unta ako ra jud. Ito bag. ako message pa niya Dili para nila. Grabe puno kita ron tulo kog istoryaanay dire. kanang unta di siya magpare sa akong mga ex nga ilisdan ra kog mga buying lain ba Kapila man hindi ni mo siya. tulo Ikaw pick kapila naman siya. Kadua. Ang nalabuan kag usa. Pero ang importante sa karon niya nagasinabtan na mo duwa. And hopefully dili ka mamuluglain ha. balikan dyan ako ng video bay ako dyan ibalikan Sige, amping mundo Padayon. Good luck sa pangasaba sa ginikanan. thank you Sige.